Ay, bugo. Agay! That hurts! Wow! What the What are your thoughts about menstrual cramps? Kuan daw kanang kung mag menstrual cramps daw ang babae kay mabwisit gyud lang tibok adlaw. It hurts daw, and sometimes it really does hurt to the point na you can't do anything. I mean, ako sister mo ba eh. So, I kinda see them nga kung na sila yung menstrual cramps. Like, di mo sila masabot. Like, maldita sila. From what they told me, it's like, imagine daw a stomach ache, but like it hurts 10 times more than that. Feel na ko kuan siguro siya kanang okay lang kay babae good. So kaya sa babae so kaya sa mga lalaki no. Basta. Ano yung nag-earbuds? Erase your shirt. Ako bitaw kog tiyan. Ayaw pagtanaw mo. Init lagi. Uy, dili ni makabaog ka naman sa nila ano. Oh no. Level 1, so how do you feel? Nothing much pa. Ya, kuan na siya kanang mura siya nangitik. Kuan murag na iniduso si Montian gamay. Murag take call ish. Weird. Level 2. There's like tingling sensation. Uy, ngano ka na ana man? Murag nagsakay kag jeep, murag ginana kusog vibration. Butterflies in my stomach. Bitaw. Wala lang, muna siya kanang naabitay. Minsan lang duwaan sa lighter nga kanang murag electric nga kanang kuan. So, muna siya nga na. Level 3. Ma-feeling mo nga mas nagka-intense siya. Murag, gikumot akong tiyan. Kanang if isud nimo imong finger sa kuan ba sakit. Murag na-ground ka na mo charge ka niya, maigos kuryente. Ginana nga feeling ba. Mura ra ko kanang cellphone nga gibutang cellphone nga nag-vibrate kasi niya sa inyong lamisa. Nga, Yeah, there. Yep, it's there. It's there. Level 4. Oh, murag ginato gyapon pero di kusog gamay. Yeah, I feel it na good. Ay. Dili ko sure if murag gikagat ka saan or kanang Usa mo siya gi-squeeze bitaw, mo siya gikumot gyud. Like kung asa ang pads. kaya raman. Pero, yeah. Girls, inana kasakit, girls. Di mo kagwanta? grabe. Murag mo contract imong tiyan. Di ko kay boy. Unsa siya na feeling murag Okay lang. Ganahan ko atong 5. Okay. Level 6. oy. Kani sakit na. Okay. Agay. Kaya sa babae, so kaya sa mga lalaki, no? Basta. Murag ganahan na imong kuan Montian. Level 10. Okay ba ang sisulti pero okay lang madapo man. Like ka na mangusog yun ka. Enough na yun. Sakit ka siya. Sakit. Ay, bugo. Uy, Agay! Kalaga! Agay! That hurts! Wow! What the Duda na ko, no? Nani? 10! Uy, pwede stop nung bro. Insurance na ako. Agay. Kamu na bahala. Oh my Jesus. What have you realized after trying the simulator? Samok gyud siya kay more siya jobbing nga pain good so if ever nakagipang buhat maglisod jud kag concentrate ba. dili jud easy ang maagian sa mga babae bitaw. Kanang ma-understand na nako kanang unsa gyud ang ilang ma-feel. Okay naman din siya. Ano mo problema man? Di ba tao? Sakit siya, sakit siya. Dili lalim mababay. If menstrual cramps does feel like this, then I'm really proud of women good. How they do this thing ba? How they encounter or conquer this kay it's beyond me. Kay it really feels like your stomach is getting clenched good to the maximum and it's weird. It's a weird feeling. Kanang feel na ko no, labi na sa 10, feel na ko nga mas worth siguro na feel sa babae. Feel na ko 20 or 50, 100. Ang level 10 siguro dili na ko kaya yun, din whole day yun. Feel na ko mamatay na ko.
murag magpirma lang jud siguro ko sa kanang kuano sa insurance nga murag kinaunsa manggali ko kani ilabay niya nga akong kayamanan ni Char.